because of this, Tungod niini, because of what? tungod sa unsa? Because you have the divine nature, and we've already been cleansed from our old sins. Because of that, No, tungod kay gihinluan na ka gikan sa tanan nimo mga karaang sala, tungod kay nanan nimo ang langit nga kinaiya. because of this, be all the more solicitous. You know the word for that? Also, So it's just say it says to be eager. Ah. This is to have great desire. okay, Solicitous. okay. To be more solicitous and eager to make sure, to ratify, to strengthen, to make steadfast your calling and election. For, go ahead. Okay. Yung tungod niini mga igsoon, pag maigmat o pag madinasigon kamo, pag madinasigon pa kamo sa pagsigurado sa inyong kaugalingon, sa pagpalikon o pagpabilin nga makanunayon sa inyong pagkatinawag o pagkapinili. Amen. I gave up smoking. Hmm? I gave up smoking. I don't do cigarado anymore. Sigurado, sigarilyo man to. Okay. For if you do this, you will never stumble or fail. Hallelujah. Amen. No, kung buhaton mo kini, dili ka matumba, Wow! pag yung ka mapildi. Amen. If. Yeah. It's a Kung condition. condition sa igsoon. If. Kung How many want to never stumble or fail? kinsa man ninyo diri igsoon nga di jud ka gusto nga mapakyas, di ka gusto nga matumba sa imong pagpangalagad sa Ginoo. I guess you don't want to? You're thinking about it? Ikaw ganahan. You're thinking? Think about it? Ano dapat pa mo? Listen, Iksaon. I'm going to tell you the truth. No, sultihan ko ikaw sa tinuod igsoon. In the flesh, in the natural, we all stumble and fail. We all fall short. We all Igsoon, sin and fall short. In no, the natural. sa natural igsoon, kung lantaw nato sa tugulod, no sa to natural lang, makita gyud nato nga mapakyas gyud ta. But what Matumba we have to understand is when we're born again, we're not natural. Amen. No apan kinahanglan nga masabtan nato nga sa diha gani nga maborn again ta, mataw ta pag-usab. Pinaka-natural, pinaka-natural. We're a new creature created in the image of Christ. Bago na ka nga binuhat, nga gibuhat sumala sa panagway ni Ginoong Jesucristo. Amen. Come on. Hallelujah. Bago So- na ka. So when our flesh blows it, Mo na igsoon nga kung ang ato ang karaang kinaiya mao'y mapakyas, preach it. When our flesh blows it, it's not who you are. di ba? Bot pa sa mo tigsoon kay dili naman ikaw tong karaang kinaiya, kay kung mapakyas tong imong karaan nga kinaiya, di na to ikaw kay bago na That's magkapinuhan. not you. Makaingon ka nga di na Because you to. have the divine nature of Jesus Christ. Tungod kay naani mo ang langit nun nga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. You have to quit identifying with the old man, the old sin Bot nature. pa sa butigsoon, undangin na, ug pag ila ang imong kaugalingon nga, maugyot ni ako. Katong karaan nga No, kinaiya. I'm a new creature. Dili, moingon ka nga, bago na kong binuha. Derek soon. Napakadihan soon. Hallelujah. So when we blow it, yes, we take responsibility. But what did Paul say in Romans chapter 7? No, bot pa sa butigsoon, kung mapakyas man ganita, or kung natay mabuhat niya sa'yo, tinuod, kanang kinanglan nato barugan ang atong responsibilidad. Nagiangay nga pag insaktong buhaton. Pero sa may giingon ni Pablo sa Roma Kapitulo 7. He said, it's not I who sin, it's the sin nature. It's not me. That's Diba? not who I am. I don't identify with the old man. Hallelujah. Di ba? Si Pablo, wala na siya nag-ingon. Nag-ingon na siya nga, kung makasalamang gani ko, or kung naman gani ko ikapagyasan nga mabuhat, dili man po ni ako ang nagbuhat, ani. Dili na to ako. Karahan ako tong kinaiya. Are you getting this? Nasabtan ni mo? Hallelujah. Meaning ngayon, dawata nga, dautan ka. When our flesh blows it, So kung mapakyas gani itong karaang kinaiya, yes, we take responsibility. tinuod nga, kinahanglan nato, barugan na ato And we confess responsibilidad. it to the Atong Lord. ikumpisa sa Ginoo, maginusulta, mga But we don't itapasaylo. identify with it. Pero dili ta mo ingon nga na lagi, dautan yun lagi ko nga pagkakristohanon. Because I have a divine nature. Diba? Kaya nga naman, yan ang That's dito ni who mo, I am. dito ni mo ilhan, ilhon, tungod kay, na ako'y langit nun nga kinaiya. When you Mao ni ako. understand
when you understand that, there's no guilt, there's no shame. Amen. Di ba? Kay kumasabtan dito na nimo igsuon nga na langit nun ka, panglangit ka, dili ka pangyuta, dili ka maulaw, wala na'y kaulaw, wala na'y pagkondinar sa kaugalingon, di na kahinukman. Amen. Are you understanding? Does this make sense? Nasabtan nato igsuon? Does it really? Do you understand? Kanang tinuod ba? Kanang nasabtan ninyo nga. Lahi na ka. Amen. So by faith, I have a divine nature, and Paul said it's not I who sinned. Nabot pa sa butik That's the son. old man. Pinagi ug tungod sa akong pagtuo, dili na ako katong karaan nga No, ako. Romans chapter 7 says, consider yourself dead to sin. Di ba sa Roma kapitulo 7 nagingon pud siya si Pablo dito nga ilha ang inyong kaugalingon nga patay na ka gikan sa pagpakasala. Don't identify with sin. No ayaw na ilha ang inyong kaugalingon nga may labot pa ka sa sala. Are you getting it? Nasabtan nimo? Because as long as we identify with sin, Ixoon, we will always be limited and feel ashamed. Are you there? Amen. Nasabtan nimo igsoon? Kaya nga naman, kung sige ka maghuna-huna nga wala pa jud ko napasaylo no Lord, napagyo ko'y sala, napagyo ko'y wala na buhat, wala pagyo ko, dili pagyo tingali ko hingpit, dili pagyo tingali ko gidawat ni Lord, napagyo mga sala nga nakatapot sa ako di sige ka magbitbit sa kaulawon. Amen. It's not that we don't sin. Dili bot pasabot ka, di gyud ta makasala. It's just we don't identify with that old man anymore. That's the old man, not Apan the new man. ang bot pasabot igsoon ba nga kung makasala or kung mapakyas man gani, dili na ta moingon yan na lagi makasasala gyud kung dako. So we confess our sin, So kung makasala but ta, we identify with the new man, the divine nature, Oh. and say, thank you, Lord. I'm an overcomer. Hallelujah. I am more than a conqueror in Christ Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Di ba? Kung makasala ta, mga gyud ta dapat og pasaylo, no? Sa Ginoo magkumpisal, maghinulsol. Pero di na nato ilhon sa tong kagalingon nga makasasala ko, gautan gyud ko, wala gyud ko klaro. Apan ilhon nato nga na magkoy kinaiya nga langit tong gikan kay Ginoong Jesucristo. Salamat kay kabalo ko nga pasayloon ko niya. So every day I blow it. Kada adlaw igsoon naay kapakyasan. But every day I say, thank you, Lord, that you have given me divine nature. Thank you, Lord, that I'm an overcomer. Thank you, Lord, that you'll never leave me nor forsake me. Thank you, Lord, that you're making me what I ought to be. I will not focus on the old man. Amen. Di ba? Kada adlaw na kapakyasan igsoon. Pero moingon si Daddy nga, Lord, salamat kay na ako'y langit nun nga kinaiya. Salamat nga dili ko nimo i-abandona, dili ko nimo pasagdaan, dili ko nimo biyaan. Salamat Lord, kay na kay grasya, ikaw mo'y nagapamuhat sa ako, dili na ako ang akong karaang kinaiya. Hallelujah. You get one of these, Mm. and you cut the cord off between you and the old man. Amen. No? Cut it off. Kuha igsoon. Hay, malahos na sa ako. Basta na matabas tining napita na. Okay? Cut the No, cord. kuha ka og kutsilyo o pitikanon igsoon nga putla kung unsa man gani ang gagapos nimo gikan sa imong karaang kinaiya. Amen. Okay. What I want you to see here, Ixoon, Noon siya kung gusto nga makita nimo diri igsoon. these characteristics of divine nature. No kini nga mga kinaiya igsoon nga langit nun nga kinaiya. Virtue, knowledge, self-control, steadfastness, godliness, brotherly affection, Christian love. Where do these virtues come from? No kining tanan igsoon nga mga hiyas, kining tanan nga mga kinaiya. Unsa may sinugdanan? Kinsa may sinugdanan ani? Asa ni gikan? Jesus. They come from Jesus. Di ba gikan ni tanan kang Jesus? And he said you already had them. Kunya ningon siya nga naa na nimo ning tanan. You've been given his divine nature. You have to get a hold of this, that you have his divine nature. Hallelujah. No. It's yours already, Bukod been pa sa- given to you. Kinahanglan nimo awiran ni igsoon ba? Kinalan nga tuhan gyud imo sa imong kasing-kasing nga langit nun ang imong kinaiya. Naa na ni sa imuha, naa sulod sa imuha. Amen. Do you believe that? Imong gituhan? Amen. Huh? Matuhan nimo? Amen. Hey, Ken John, that guy sitting next to you, hit him real hard. Kanang tapat daw nimo kana. Kusgan ni kitchen. Thank you. You got to wake him up. Inalan daw po kaubon. So let's see what is the meaning of virtue. No, so lantaw nato unsa di ay ni buot pasabot sa hiyas nga nagbuhat sa labing maayo. Okay. First, let's start off with partaker. You are a partaker of divine nature. No una sa tanan ato sa Tagalog definisyon, unsa buot pasabot sa word nga partaker or tigpaambit. No? Partaker. Tigdawat or nakadawat or nakaambit. Partner. Buot pasabot
partner, kauban, Your partner with divine nature. no? Hallelujah. Partner ka sa langit nun nga kinaiya. You want to be a partner? Amen. Gusto nimo mahimong partner niya? Associate. Katabang, Associate. No, More than katabang. kauban. Comrade. Oh, kauban. Companion. Ka ng barkada ba? Sharer. Tigpahambit. See? We're sharers in the divine nature. Nabot pa sa butig soon nga tigpahambit ta, nakadawat ta, barkada ta niya nga kauban nga kana bang pareha ta tanan og tribo ba? When we accept Jesus Christ as our Lord and Savior by faith, we're sharers and partakers of Oh. His divine nature. Di ba? Sabot pa sabot pareha ta og gang ni Jesus Christ, pareha ta grupo, pareha ta fraternity, pareha ta Amen. tatak, Hallelujah. kana. Divine. Yes, Lord. Oh, pero langit no dili tong kuan sa lubot. The Naon. only Amen. true God. No sa naginusara nga tinuod nga Ginoo. See, divine means the only true God. No, buot pasabot sa langit nun, mao nga gikan siya sa naginusara nga tinuod nga Ginoo. Amen. You're partners with the only true God. Kung buot pasabot Hallelujah. igsoon, partner ka, kauban ka niya, nga barkada ka niya sa naginusara nga Your tinuod nga Ginoo. associate, your companion, your comrade No, barkada ka niya, kagupa with the ka only niya, true God. kagupa ka. Buot pasabot ka na bang kuan jud mo ba? Badi-badi, kauban gid ninyo sige. And you're a son and a daughter. Unya anak pag yun ka nga lalaki or anak ka nga babayi. Divine. Sa langit nun, Nature. nga kinaiya. Nature. Unsay kinaiya? Native. Disposition. No, kung unsa siya, unsay tinuod nga siya. A blood relative Nabot pasabot ka ng kadugo mo, in the direct line of descent. bot pasabot kagikan yu ka sa mao nga pamilya nga mao jong dugoa maoy galatay sa imoa. This is not human nature. No dili ni sa Divine tawhanon nature. igsoon apan langit nun sabta nga gikan yu ka sa iya nga family tree. Blood relative by the blood of Jesus. No nga kadugo nato si Jesus dili pinagi sa tawhanon nga dugo apan pinagi sa dugo ni Hesus Does the Kristo. Bible not call you Hallelujah. friends? Does the Bible not call you sons? Diba? Ang Bible ba igsoon wala ba nagtawag sa imo nga anak ka? Higala ka niya? What does that mean? Kasi magpasabot. Lineal descent, a blood relative. Mabot pasabot nga kadugo. This divine Kapamilya. nature makes us a blood relative of Jesus Christ. Hallelujah! No, buot pasabot igsoon tungod kay naatay kinaiya nga langit nun, relatives ta, kadugo ta, parinti na ta ni Ginoong Jesucristo pinagi sa iyang dugo. Amen. You got that? Sabta nimo? What does that give us? No, unsa may mahataga na sa tuwa? Inheritance rights. No, naatay katungod sa tanang mga mana or sa tanang mga katigayunan. Hallelujah. Rights to the inheritance. No, naatay Of the katungod. kingdom of God. Naatay katungod sa tanan nga mga madawat nga You mana. got rights as a son and a daughter. Buot pasabot na kay katungod tungod kay anak man ka nga lalaki, anak man ka nga babayi. Because you have divine nature, which is that of Jesus Christ. No tungod kinakay kinaiya nga langit nun nga gikan kang Kristo Jesus. Hallelujah. Are you getting this? Nasabta nato igsuon. Hallelujah. I don't know. Let me think about it. Basin bagaw na una gyapon ko. Ambot lang. Wait till after I eat lunch. Basin unya dad masabta na ko na pag makakaon ako paniud to. Okay. Diligence. No pagka makugihon, kugihan. Because we read in there that do our due diligence. No nga kay nabasa man ni nato no nga buhata ang inyong parte nga may kakugi. By faith. Pinagi sa pagtuo. Diligence. Earnestness in striving, accomplishing, promoting, after anything. Eagerness. Amen. No, may kadasig pa sa pagtinguha. No, dayon. Kajut lang na. Nagapromotar ka. 50 Kana bang pesos only. no, may kadasig ba? Nagpabilin gyud ka nga nagpabilin ka sa kadasig nga maninguha gyud gihapon ko. Hallelujah. Are Amen. we eager Naninguha ba ka igsoon? Amen. to accomplish what God wants to accomplish in us? Naninguha ba ka igsoon nga mabuhat nimo unsay gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa imuha? Amen. So I started telling God a long time ago, Dugay na. punch him out. Yawa, yawa. No? Dugay na nga nagingon ang Ginoo si Daddy sa Ginoo igsoon nga, Lord,
when I was struggling as a young Christian. Samtang sa una nga batanon pa si daddy nga kanabitang nag-struggle siya Here's isip what nga I told the Lord. Batanon siya. Lord, the Bible says I didn't choose you. You chose me. You're stuck with me. Now you fix me. Tinood. Hallelujah. And I mean it. Oh, batanon pa si daddy so nga Kristohanon. Bago pa siya nga imong Kristohanon, ingon siya sa Ginoo, Lord, dili man ako ang nagpili sa imo Ang imong pulong nagingon ka, ikaw nagpili sa ako So problema nimo nga baguhon ko, uspon ko nimo, ikaw trabaho na ako. You make me what I ought to be. You help me. Diba? So iyang gingon I need help. Ingon siya sa Ginoo, Lord, kinahanglan to sa imong tabang. Ikaw mo imo buhat sa kung sa di na ako mabuhat. Hallelujah. He never stopped helping. Wala gyud ni undang ang Ginoo igsoon sa pagtabang. One day at a time. Doon sa kaadlaw lang, uman sa kaadlaw na pud. Okay, faith. Pagtuo. Belief with the predominant idea of trust or confidence in God or in Christ. No? Pagtuo or pagsalig nga may dominante nga ideya sa pagsalig o pagbutang sa iyang kumpiyansa sa Ginoo or kang Kristo. See, faith is our confidence in God and Christ's ability, the Holy Spirit's ability in us. It's not faith in ourselves or faith in something else. Nabot pa sa butigsoon ang pagtuo di ay kumpiyansa siya diha kang Kristo Jesus dili sa to ang kaugalingong kakayahan. Amen. See, do we have confidence? Do we have trust in Him? Namatay kumpiyansa sa iya igsoon sa iya batang pagsalig. Amen. It's still developing, No still nagatubo growing. pa man ta, nagatubo pa ta. But faith cometh by Pinagi sa asa man moabot ang pagtuo. Pinagi sa Read the word. That's why we keep telling you, are you reading your Bible? Are you studying your Bible? No, Do you muna- know what the Word of God says? Di ba mo nang kanunay ta nga ginadasi, gina-challenge ta, ginahagi ta nga unsa man tigbasa pa mo Bible, nagatuon pa ba mo sa Bible? Kabalo mo sa isulod sa inyong Bible? Hallelujah. Amen. Amen. Now, virtue. Okay ni, virtue or ang hiyasa Virtue. pagbuhat sa pinakamaayo nga butang. Excellence. Ang pinakamaayo, Excellence. pinakamaayo, kinatasan. Okay. For you, back in the corner. Kamo nga naa diha, ikaw di ay para nimo Virtue. Excellence. Purity. pagkaputli, Modesty. pagkatarong, Moral excellence. may moral nga kanang pamatasan nga insakto gyud. Divine virtue has been given to us. Hallelujah. Langit nun nga hiyas, langit nun nga pagkaputli ang gihatag sa atua. Amen. Add to your virtue knowledge. No, idugang sa iniana nga hiyas, mao ang kahibalo. Hallelujah. The Bible says, without knowledge, my people perish. No, ang Bible nagingon ang pulong igsoon nagingon niya kung wala ang kaalam, kung walay panglantaw. This knowledge, Iksoon, is not human wisdom. It's not human knowledge. It's not human understanding. It's divine knowledge. Hallelujah. Igsoon kini nga kahibalo. No, kini nga kahibalo dili ni siya tawhanon, dili pang tawo, dili tawhanon lang, dili lang sa kalibutan. Apan langit nun, gikan gyud siya sa langit niya kaalam, kahibalo. It's divine revelation. No, langit nun nga pagpadayag. Knowledge, moral wisdom, Moral nga kaalam or kahibalo. such as in right living. No, nga sama nga ginagamit sa insaktong pagkinabuhi. Many people go to church, but not many of them have right living No, in the Lord. daghan ang nagasulod sa simbahan, nagasimba, pero dili insakto ang ilang pagkinabuhi at tubangan sa Ginoo. Deeper, more perfect, and enlarged knowledge of Christianity. Hallelujah. Mas lalom, mas hingpit, ug mas lapad nga kahibalo sa pagkakristohanon. That's knowledge. Munay buot pa sa mutigsoon sa kahibalo. Such as belongs to the more advanced. Amen. No nga kini nga kahibalo alang sa mga hamtong. Are you there? So we can advance in the Lord. Buot pa sa mutigsoon, pwede ka nga mohamtong, pwede ta mo tubo. Hallelujah. That kind of knowledge from heaven. No nga kana nga klase nga kahibalo ba gikan sa langit. Amen. Worldly knowledge is worthless Kaya ano igsoon ang yutanon, kalibutanon nga kaalam, way pulos. compared to heavenly knowledge. Kung ikumpara nato sa langit nun nga kahibalo sa Ginoo. Okay, next. Temperance. Temperance or kanang pagpugong sa kaugalingon. Temperance, right? Yes. Temperance. Or what is called self-control.
Amen. We talked about that a little earlier. Self-control. Pagpugong sa kaugalingon. Okay, what is that? Unsay buot pasabot? The virtue of one who masters his desires and passions and sensual appetite. Hallelujah. No, mao kini ang pagpugong sa kaugalingon, mao ang batasan kinaiya, hiyas nga ang usa ka tawo nasayod na siya unsaon pagpugong sa iyaang unodnon nga mga kailipkon, sa iyaang mga unodnon nga mga tinguha. This means we master them, they don't master us. Buot pa sa butigsoon ang ato ang mga yutanong tinguha, ato ang mga kaulag. Self-control. Ang ato bitaw mga kailipkon nga yutanon ug lawasnon. Kita mo'y mahimo nga Dios ibabaw niini, dili kay Diyosan ta ilalom niini nga mga tinguha. See, these desires and passions and sensual appetites, those what get us in trouble. No tungod kay kini manggod nga mga tinguha igsoon. No kini bitaw ato ang mga makita sa mga mata, kaibog sa ato ang mga pagbati nga mag-ahos-ahos. Mao ni siyang rason ngano nga daghan nato mas magsamparay. What's a sensual appetite? Unsa man ang kuan kanang kagutom sa mga sensual. Kaibog. Kaibog ng laman lang loob. Laman loob. Tabaklay na ito. Mag-grrr ka, mag-grrr. Kaya nabitaw ka. My sensual appetite is cheesecake. Hello. No, ang kagutom daw sa kana bitong kagutom igsoon nga makapalami lang sa kung unsay kana bitaw unsay mga mabati lang gyud nato niining atong lawas. Mo na siya sensual appetite. Chocolate. So para ni daddy cheesecake, tsokolate. Di ba? Kana makapalaway nimo ba? Ulad. Mangga. O mangga. Ulad is your sensual appetite. No, bulad. Kana maglaway gyud ka ba? Magrrr. Manggigil di ka magtanaw. Manggigil ka maglantaw. When you're trying to fast, Oh, di ba? Kana the magpuasa sensual ta. appetite Kanang mga to roar like a lion. kanang ato ang mga kagutom ba? Kana bitaw ato ang mga kailibgon, ato mga tinguha nga murag leon nga nagmulong. Murag si shadow ba? That's why we're doing it together. Mao niya ang rason ngano nga dungan ta. If you feel like you're going to blow it, you're tempted, then call your neighbor, call your friend, call somebody, help. Oh, di ba? Come pray with me. Kaya ngano bitaw ang nakalindot bitaw igsoon nga dungan ta mag-fasting. Kung mag-inusara ka, wa kay matawgan nga moingon bitaw nga, tabangi ko bike, natintal po ko. Kaysa tong nakay kauban nga nag-fasting pud siya, moingon ka nga, Bart ka na natintal ko. Moingon pud siya nimo, pareha ta. I'm gonna eat sa bangko. I'm gonna eat the chair. I'm so hungry. Di ba? Kini mga panahon nga magpuasa ka, imong kagutom pati bangko lami kay ingat naton. Tungod ba na? Makakita lang yung pananahon pero kung pananahon manok. Akong vision open kayo. Wow, manok. Next, virtue, patience, steadfastness. No? Pagpailog, pagpabilin sa pagpabilin nga makanunayon. Hallelujah. Develop patience. Hallelujah. Amen. No, patubuon nato ang atuang pagpailog. Paghulat. Amen. Anybody here need patience? Kinsa man diri igsoon nga nagkinahanglan og pagpailog. Pasensya. Amen. Amen. Hallelujah. In this world, we want it now. Di ba? Kay diri man gud sa atong kalibutan igsoon gusto nato karon dayon. Ura-urada mismo, ora mismo. We get mad if we don't have it now. Kunya kanang maglagot ta kung dili nato madawat karon dayon. Di nato makuha karon dayon. No, that never happens to you, does it? Wala na ninyo na sinati. Ha? I want it now. Di ba? Gusto nato karon dayon ba? Palita dayon. Okay. Endurance, perseverance. No, kanang pagkamalahutayon, pagpaningkamot. The characteristic of a man who has not swerved from his deliberate purpose and his loyalty to faith and piety by even the greatest trials and suffering. Wow, nindot kay ni. No, buot pa sa buti ang pagpailog dahil igsoon kay usa siya kinaiya
usa siya ka kinaiya sa usa ka tawo nga dili gayud siya magpaling-paling gikan sa kung unsay iya ang tuyo, tumong ug tinguha ug sa iya ang pagkamatinud-anon sa iya ang pagtuo ug pagkadiyosnon bisan pa man nga moagi siya sa pinakadako nga mga kalisdanan ug mga pag-antos. That's steadfast patience. Muna ibot pa sa butigsoon nga nagpabilig nga pagpailog nga makanunayon ta. This is why I've been trying to help us to understand what is our purpose. No mo ni rason igsoon nga nga ginapasabot sa ato ba nga kung sa jud ay ang ato ang tumo. As a Christian, as a son and a daughter of God, what is our purpose? Isip usa ka Kristohanon ba? Isip usa ka anak nga lalaki, anak nga babae sa Ginoo, sa ato ang tumong. Because for many, it's just to go to church and sing a song and sit in sa banco and give an offering. No daghan para sa daghan igsoon, daghang mga Kristohanon nga ang ilang tumong kay igo na lang nga mosimba, mulingkod sa lingkuranan, mukanta, isa sa kamot, maghatag og halad. So, not swerved from his deliberate purpose. He's not swerved. He's not taking off track Nubot pasabot, from his purpose, his Oh. destiny, his calling. dili siya magbalhin-balhin ba, dili bitaw mapukling, dili bitaw sayon-sayon lang nga, kumit ko ani, dili na po. Ay, sige, pwede na po. No, nga, sa kung sa dyan yan tumong ba, iyang tuyo, Amen. In his loyalty to faith in God. Faith. o sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang pagtuo sa We're Ginoo. supposed to be loyal to Jesus Christ for what he did for us. No, dapat di ay nga matinud-anon ta, kinalan nga matinud-anon ta sa ato ang Ginoong Jesucristo sa iyang gibuhat sa ato ah. By even the greatest trials and suffering. Nabot pasabot dili ta mapaling-paling, dili ta magbalin-balin sa ato ang pagkumitar sa Ginoo tung bisan pa sa daghan or dagko nga mga kalisdanan ug pag-antos. How many want that kind of spiritual strength? Pikit sa man ninyo diri nga gusto nga makabaton og ing ana nga kanang kusog ba sa espiritu nga But remember, so it's already been given to us. It's already ours. no inong tumiigsoon nga gihatag na ni sa tuwa atoan na ni. And add to that brotherly kindness. No idugang ni ana ang iligsunay nga pagkamaayo or paghigugma. Actually, it was add to that godliness. Dili kwanta nita Sorry. Dios nun pagka Dios nun. Godliness is holiness, reverence, respect. Amen. No ang pagka Dios nun diri igsoon kay mao ang pagkabalaan, ang pagtahod, pagrespeto, Piety ang kanang pagka Dios nun towards God. diha tubangan sa Ginoo. Piety is the quality of being reverent, devout, obedient, Amen. and dutiful. Okay. No, so, ang piety or pagka-Diyos nun, nagpasabot siya igsoon, pagkabalaan, nagpasabot siya nga, usa ka kinaiya nga may pagtahod, may debosyon, may pagkamasinugtanon, o pagtuman sa kung unsay iya ang gisugo. Hallelujah. Amen? Amen. Okay. Brotherly kindness. Add to godliness, brotherly kindness. No, idugang sa imuang pagka-Diyos nun, mao ang inigsuon nga paghigugmaay. Love of the brethren. No, ang paghigugma sa isig ka igsuon. The love which Christians cherish for each other. No, ang paghigugma sa usa ka Kristohanon sa iyang isig ka Kristohanon nga iyang pag-amping sa usag-usaba. Amen. So if we learn to love each other with God's love, we don't sin against each other. No, kung makaton bitaw tayo igsuon nga maghigugma sa usag-usa, nga isip nga Kristohanon nga paghigugma, dili ta makasala sa usag-usa. We value one another. Kaya naman, tagaan man nato og pili ang usag-usa. Amen? Amen. Amen? Okay, last. Charity. Add to brotherly kindness, charity. No, idugang sa Dios nun nga sa iligsuonay nga paghigugma, mao ang paghigugma or ang langit nun nga gugma. Affection, Pagpati, goodwill, maayong pagtagad, love, gugma, benevolence. pagkinagdanay sa Brotherly usa-usa, love. o iligsuonay nga paghigugma. This is why every Saturday when I come here, I try to make sure I give every one of you a hug. Namo ni ang rason I igsoon. Ngano nga kada buntag sa Sabado ginasulayan gyud ni Daddy I try. nga ang tanan kutob sa mahimo niya nga gakso ng matag usa. Amen. But some of you, I've hugged you 14 million times. You still will walk right by me and don't come give me a hug. Oh. Pero daghan ninyo gihapon nga
Ikapila, 14 ka milyon na daw mo nga ginahap ni Daddy. Pero labyan gihapon ninyo siya. Why do I want you to hug me? I'm trying to teach you something. No, anong gusto niya nga maghagta siya no? Or sa usagusa tungod kay naa siya gusto nga ginatudlo. I'm not so needy that I need your hug. Di man ko pasabot igsuon nga ginahanglan jud siya nga yo kun ninyo maluoy mo na ako. But I want you to learn to have brotherly affection, Correct. brotherly love. Diba? Oh. Ngano nga importante ang hug sa usagusa kan daddy, ka mami? Kay gusto niya nga makatunta nga maghigugmaay sa usagusa isip nga igsuon. Hallelujah. Di lang kay maglabyan na ilang mga caps. I remember many months ago back there, Marlo. You guys were back there. I came to you. You guys still haven't learned nothing yet. Remember that day? That's what I was saying. I hug you all the time. You still ignore me. You haven't learned nothing yet. O na isa ka buntag igsoon Sabado nga giduol ni Daddy immediately manata to. Kaya giingnan mga wa gyud mo nakaton sa pagyud mo nakaton sa kumang gitudlo sa inyo Sige ra kog halog ninyo. Kamo digid mo kabalo mo halog. Labyan ra ko ninyo. When mom's here, does she come around to you? Si Mami igsoon pag naa si Mami diri dili ba magtuyok si Mami ihagda niya? Oh, or no. Oo, dili. Okay. So, do you go to her? Kita mo duol ba ta siya Some of you do. So, ang uban, of you do. ang uban, All of muduol. you. Dili man tanan muduol, ang uban. Don't Ano pa ni, sir? misunderstand. I'm trying to say. I'm trying to teach you. Brotherly affection, charity, Oh. goodwill, love, benevolence. Brotherly affection for one another. No, pagigugbahay ba sa usagusa, nga na kay pagpati ba? Na pakialam. When I hug you, I'm saying you have value. Oh. You have value. Sa diya love bitaw nga you. ginagakus You're ka worth igsoon. it. Sa diya nga gakson ka, bot pasabot, love ka, importante ka, bililhon ka. Do you understand? Nasabtan na to? Okay. Thank you, Lord. So Hallelujah. we'll see next week. O, lantaw na to sunod semana. We learned a lesson today. You will make me so happy. You will make mom so happy No, malimpay kayo si Daddy, malimpay kayo si Mami. to have 40 or 50 hugs in one day. Oh. Wow. That's true, that's healthy. Oh. Nasa science. Okay. So what I want us to understand is that because it says here, if you don't have these things, for whoever lacks these qualities is blind. No, so siya nga wala niini nga mga kalidad or kinaiya, buta. So I'm equating these qualities with this divine nature. Jesus has all of these qualities. Amen. Hallelujah. No, so sa diya nga mag-diskuta niini nga mga hiyas or mga pamatasan or kinaiya. Nagpasabot ni siya nga langit nga kinaiya nga naa tanan kang Jesus. Kay siya tanan, siya man ni tanan. Amen. And He's given us His divine nature, which includes all of these qualities and virtues. No, niya gihatag naman niya ang tanan niya langit nga kinaiya nga labot na ani ang tanan niya langit nun nga mga pamatasan kini tanan. Thank you, Lord. And I'm bringing this back to why do we fast and pray? Dayon mobalik ra gid gihapon ta igsoon nga ngano man nga kinahanglan ta nga moapil sa pagpuasa o pagampo. To develop these virtues that have been given to you. No, para nga mutubo. Develop them by No, faith. kay pinaagi sa tong pagtuo igsoon, mutubo kini nga mga kinaiya sa atua. Amen. Hallelujah. This is why. I hope this is a motivation when No. you're hungry. Nang hinaot ko igsoon ba nga may numduman nimo kung gutmon ka. I hope this is a motivation for you to fast with us. No, nang hinaot ko ba nga kini bitaw makadasig sa imoa nga muapil ka sa amoa nga magpuasa. Amen. Wednesday, Thursday, Friday. Oh, Miyerkules, Huwebes ug Biyernes. Hot water, cold water, warm water. That's a third one. You can have warm water. Oh. If you want to drink rainwater or if you want to drink mud water. Mm. You have all these choices. Daghan kay kang pagpili igsoon. Bug ng tubig, init tubig, ulan, tubig ulan, lapok na tubig pwede. Basta tubig. Dagat tubig. Pwede mineral, distilled, nawasa, suba, So we're not just atabay. we're not just after this. We're not just after revival.
in the church or after revival in us. Hallelujah! Di ba? Ang ako ang gitinguhay so dili lang siya kanabitang pagkapukaw no sa simbahan apan pagkapukaw po sa atong kaugalingong kinasuran. Amen. And I guarantee it's on as we develop brotherly love for one another, understanding why we gather together, and we strive together to fast and pray, we are going to grow together to be very powerful. Amen. No sabda igsoon, nga sa diha bitaw nga makatunta nga maghinigugmaay nga inigsunay, dayon kanang magkatunta unsaon pagpuasa o pagampo nga dungan. Dungan pud ta nga makabatul og motubo diha sa gahom. And that power comes through sacrifice, death to self. Unya kana nga gahom igsoon moabot ra gyud sa pinagi sa sakripisyo nga mao ang pagdumili sa tong kaugalingon nga kaugalingon. Amen. So Iksoon, can we do this together this Igsoon, year? pwede pa ni nato mabuhat karong tuiga. Can we do it? Mabuhat pa nato. Can we do it? Mabuhat nato. Can we do it? Mabuhat nato. That's not loud enough. I can't. Amen. Can we? All right, ready? On three. Can we do it? 1, 2, 3. Better. Yeah. Okay, let's worship the Lord before we go. Amen. Balihu. Amen. Daghang salamat, Ginoo. Thank you, everyone.